Yo, what's up mga dol? Padulong me sa Tagwanaw, magaton me o bangko, bangko pang barbershop, duha ka buok. Order na mo mga dol, aning amo ang bangko, tag 10K rani. Ha? Padayon lang mo glantaw mga dol, aron maabot ta dito charot. Sige, bye! Lain na ni magtalikon mga dol, mura matag malipong. Atubang ka gabi. Okay mga dol, naabot na may dire sa Tugwanaw nyo. Tugwanaw, gatong yung bangko. Nagwante din sila barbero dire mga dol, duha ka buok. Aris Barbershop. Kamu na, pag-PM lang mo nila. O kung sa ilahang partida mga dol. Mag-PM lang mo nila. Sige, ako lang na yung ibutang ilang account rin sa ubos ha. Damat. Magino Sara sa pangandilang nga mag